Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Panagkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 1 Corinthians 15:3-4, Christ died for our sins according to the Scriptures, and that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scriptures. John 3:15-18, that whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:36, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. It is as simple as, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Sa dili pa kita magapadayon, nining atong adlaw-adlaw tulumanon, nga mong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan sama sa nandan atong this is our practice, and of course this is the SOP sa matag magtutuo sa dili. Pag kita magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga limpyuhan una nato ang atong tagsa-tagsa kakalag pinaagi sa pagsugid sa tanan ng mga sala nga itong nabuhat niining adlaw. Otherwise, kung dili na ito isugid, mahim lamang babag. They become a barrier to our study. Busa, pinagis paggamit nato sa 1 John 1:9, the rebound technique, recovery technique, kinahanglan ato gining barugan. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, andam no sabi ka, sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili magtotoo. Ikaw nga, you are an unbeliever. Gikinahanglan nga imong gamiton ka ng imong free will, ng imong kabuton, aron ikaw makahimos labing manong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Wala laing manluluwas si Ginoong Hesukristo ra. Ana diya sa Acts 4:12 nga nagaingon nga neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, nining tungura, magandam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray.
Magampo ta, balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laino sa mga gayon, sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong. Ubani kami, lamdagi kami, patinaway kami sa imong dugang kamatuoran, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balahang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Busa, nagampo kami nga kini, mahimo untang panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study, pidagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan, nining atong adlaw-adlaw nga tulumanon, nga mao ang pagtuon sa balaang pulong. Now, kagahapon, atong gisgutan ang mga kaayuhan nga atong nangkon ingon nga mga anak sa Dios. Kita nangahimo na nga mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, ug mao nga kita. We are expected to live the life of our royalty. Okay? Apan di kita makakinabuhi sama nini, di ta makapanagawi kung wa kita'y pulong sa Dios. Mao na. Unsa kami nung danon gayon, ang pagtuon sa balaang pulong sa Dios, kaanan lamang nato makatuni ang husto tukma nga mga paagi, protokol nga gipahiluna sa Dios nga atong sundon. Without Bible doctrine in our soul, we would not even move an inch sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Sanglit, kung wa kita'y kamatuoran diha sa atong kalag, then ang atong kinabuhi sa maragi ihapon sa dili magtotoo. Kay moro man ang atong gabayan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. So gawas nga kita nahimo ng mga anak sa Dios, ni atong tungurang atong gidawat si Ginoong Kristo atong manluluwas. We became children of God. We became heirs of God, manununod, and joint heirs with Christ. Kita na dugtong na iusa kang Ginoong Kristo hangtod-hangtod, pinagis pagbautismo sa Espiritu Santo kanato. Kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios. Kita ng tao na pag-usab, o ang atungan gisuat na dito sa libro sa kinabuhi. The doctrine, atong hisgutan kini katong taon, the doctrine of the book of life. Ug busa, mo kini ang pipila lamang sa mga benepisyo, mga kaayuhan nga atong naangkon. Dungan gyud ni atong higayon nga atong gituuhan si Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Now, ato ra gong tutukan kining book of life. Ato naman ang gisugutan usab mga pipila na karon kasimana, apan ato lang gihapon kining balikon aron dili na gyud ni nato makalimtan. Okay? Okay, unsa may definition gyud ni ining libro sa kinabuhi. Now, okay. Point 1. Kung andam ka na sa imong notebook, sa imong bang iPad, nga imong isuwat kini. Definition. Point number 1. The book of life, kinabuhi or libro sa kinabuhi, permanente kini nga record sa Dios sa matag sakop sa kaliwatan sa tao, kinsa mituo kang Ginoong Kristo ingon nga ilang manluluwas. Who therefore na nag-iya kini sila og everlasting life, and therefore kansang mga ngan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life. Ug na kini mabasa sa Revelation 3:5 nga nagingon, the one who conquers will be dressed like them in white clothing,
and I will never erase his name from the book of life. Diha usab sa Pilipos 4, versikulo 3, nagkanayon kini, yes, I say also to you, true companion, help them. They have struggled together in the gospel ministry along with me and Clement and my other co-workers whose name are in the book of life. Philippians, gisuat ni Pablo. Unya, on the negative side of this that we are going to see, ana sa Revelation 13:8, Revelation 17:8, o Revelation 20:15. The last three passages deal with the fact that the unbeliever's name dili nato makita, dili nato mabasa, kay wa man isuwat diha sa libros kinabuhi, ug may hinungdan siya itambog nidno sa linaw sa kalayo. So, karon, excuse me, ang tinuod, ang Dios wa man manginahanglan og mga libro to keep records. Omnisciente gud siya. Omniscience has not only perfect knowledge, but a perfect memory. Now, this is a humanly devised analogy. Tinawhanon lang nato sa pag-disenyo ni nga murag kaamgid aron sa pag-eksplikar something by way of the perfection of the divine memory. O ang atong pag-eksplikar to explain to us the fact nga ang Dios ana siya permanente o hingpit nga record sa mga tinagdan sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang tinagdan, ang ilang attitudes. So, ang Diyos knows everybody who has accepted Christ as Savior. Basta? He knows everybody nga misali kwa usab ni Kristo ingon nga ilang manluluwas. Ug usa sa mga kapituan, 70 plus things nga isip ngadtos magtotoo at the point of salvation. Mao ngang iyang ngalan gisuwat didto sa Lamb's Book of Life. So akong balikon, the definition of the Book of Life is that permanente kini nga record sa Dios that God has of every member sa tibuok kaliwatan sa tao kinsa mituo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas ug busa ana na sila kinabuhing wala na katapusan ug busa ang ilangan has been written in the Lamb's Book of Life. Mao na point number 1. And to this point number 2. Description. Pagulangguay niini. Kining libros kinabuhi. Record kini sa Dios nga naga-contain sa mga ngan sa tanang mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Therefore, of all regenerate persons in human history, tanan nga mga natao na pag-usap. Og akong balikon, the fact that the unbeliever's name is not found written diha sa Lamb's Book of Life, sumala pa sa Revelation 20:15 nga nagingon, if anyone's name was not found written in the Book of Life, that person was thrown into the lake of fire. Na, mo kani hinungdan nga no, nga siya itambog dito sa linaw sa kalayo. That's point number 2. Okay, and to this point number 3. Ang libros kinabuhi, therefore, gigamit kini to portray the omniscience of God as it is related to positive volition or negative volition on the part sa dili magtotoo ngadto sa kang Ginoong Jesucristo in human history. Now,
Hinumdum ka ba sa 5 ka mga kinaiyas tao? The essence of man. Ang naguna nini is self-consciousness, and then followed by mentality, and then conscience, and then volition, and emotion. Now, sa diha nga ang dili magtotoo, makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Kristo o ikaw maluwas. Then, ang Diyos Espiritu Santo is going to perform His convicting ministry. Ang gitawag kini og Doctrine of Common Grace nga gihisgutan diya sa Juan 16:8 ngadto sa 11. Naon sa may giingon diha, John 16:8. Okay? Now, kini nagaingon. Okay. 8-11 kini ha. John 16:8-11. And when He comes, He will prove, kinsa maning He? Bala ang Espiritu Santo. And when He comes, He will prove the world wrong concerning sin and righteousness and judgment. Concerning sin, because they do not believe in me. Concerning righteousness, because I'm going to the Father, and you will see me no longer. And concerning judgment, because the ruler of this world has been condemned. Okay? Now, dinhi, ang Diyos Espiritu Santo. He causes comprehension, pagsabot, understanding, of course, pagsabot gihapon, and perception of the gospel message. Ang iyang pagdawat, pagdungog, pag-angkon sa mayong balita, ang mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. We should know nga ang mayong balita sa kaluwasan nga mensahe, the gospel, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kini usa ka espirituhanon nga phenomena. It is a spiritual phenomena. And as a spiritual phenomena, it cannot be understood by a spiritually dead person. Dili. Di gyud masabtan sa usa ka tawo nga patay spiritually. 1 Corinthians 2:14 unsa gisulti? The man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them, because they are spiritually discerned. So, ang mga dili magtotoo are spiritually dead. Gusto? Patay spiritually. Dili kay namatay ang espiritu lagi. Ambot pasabot niya ng spiritual death, maong iyang pagkahimulag sa tao, gikan sa Dios. Hingpit yun ang pagkahimulaga. Unbelievers are spiritually dead. Therefore, the unbeliever, dili makasabot sa mensahe, mayong balita sa kaluwasan, apart from the convicting ministry sa Diyos Espiritu Santo. Maurag yun. Ug busa, it is the convicting ministry of God, the Holy Spirit, that causes the unbeliever to comprehend. Mo'y makapasabot sa dili magtotoo sa mayong balita sa kaluwasan. At the same time, it shows to the unbeliever na kining maong kamaturan with regard to the acquisition of eternal life. At the same time, ang dili magtotoo is brought in under conviction of the fact that if he doesn't change his attitude, if he is still negative, padayon siya sa pagka-negatibo, dili siya mutuo, if he doesn't change his attitude and trust in Christ as Savior, then he is eternally condemned in the lake of fire. John 3:36 kana. Hinoon, sa diha nga ang dili magtotoo, magpositibo, okay? If he turns positive to the gospel, he is being energized. Unsa may being energized?
ang iyang human spirit. His human spirit is being energized, activated, and becomes a living faith. Buhi nga pagtuo. Hence, an appropriating faith. You see? Madinawaton nga pagtuo. O ang dili magtutuo with that faith in his soul, mutuo sa mensahe, sa maayong balita sa kaluwasan. And at that point of faith in Christ, usa sa kapatan ka mga butang nga giisip mao nga ang Diyos Espiritu Santo, having successfully convicted this unbeliever who has responded positively to this, na karon ang Diyos Espiritu Santo takes into gear one of his salvation ministries. Usa niini, he regenerates iyang pabuhion pag-usab or activates the dead or dormant human spirit. Na, murag iyang gipukaw, naigmata kini, nabuhi kini, you see, activated, regenerated. So, again, ang point number 3 na kanayon, the book of life is used to portray the omniscience of God as it is related to positive volition or negative volition toward Christ in human history. Apan, of course, God's omniscience is related to the doctrine of divine election. Sumala pa sa ngisgutan diya sa Episo 1:4 o 1 Pedro 1:2 and so on. So may sulti diya sa Episo 1:4. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. But again, this is a written record. Gisuwat ni nga record that God has in manifesting his omniscience. Sa iyang pagpadayag, tinaw, paghulagway sa iyang pagka-omnisciente with regard to the manner in which unbelievers respond to the gospel and either accepts or rejects Christ as Savior. Mao na punto numero 3. Ang tutas punto numero 4. Sa diha nga ang pisikal nga kinabuhi madawat pinaagi lamang sa pisikal nga pagkahimugso, mao man usab ang spiritual life is required only by spiritual birth. So, matud ba sa Juan 3:3 ang isulti? Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Na, sige nun sa Kristo may nagsulti nini. Spiritual birth is regeneration. Spiritual birth is the activation of this dead human spirit. Patay mangod. Tanan nga may mugso ng kalibutan na napanunod na nato kining maong formula o mao nga unsa. The spiritual birth is the activation of the dead human spirit. Kay kini kung kanang pabuhi na usab, pagpukaw nining tawhanong espiritu, kini kung tawhanong espiritu, human spirit, this is the storage and retrieval system for Bible doctrine, but also provides capacity for fellowship with God. Na, nagahatag ka na itong katakos sa atong pagpakigambitay uban sa Dios. Now, being born again, mao kini ang pabuhi, the activation ni ining patay nga espirituhanong kanang inutay human spirit, okay? Now, and that is one of the 6 salvation ministries nga ang Diyos Espiritu Santo na nag-iya. Iya kining ministry ngadto sa mga magtutuo dinhi sa katuigan simbahan. Ang kumalikon, that is one of the 6 salvation ministries
that God the Holy Spirit has ngadto sa mga magtutuo under this church age. So, as physical life is acquired, sa diyang maangko na ang physical nga kinabuhi only by physical birth. So, mao man usab ang espirituhanong kinabuhi atong maangkon lamang pinagi sa espirituhanong pagkatao. And so, regeneration. Hence, ang libro sa kinabuhi designates the record only of those who have been born again. Okay? Yadto nga tao pag-usab lamang. Resulta kini sa ilang pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. And as a result of faith in Christ, having that dormant human spirit activated by God the Holy Spirit, John 3 ngadto sa 7, Titus 3:5, na kanayon not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration, even the renewing ministry of God the Holy Spirit. Okay? So, pagpanayon ini, kining dormant, ingnon ta patay nga is tawhanong espiritu, human spirit, ma-activated lamang kini, mabuhi lamang kini, activate, okay? Lisod naman tanini pag speakers Visayan. The dormant and dead or dead human spirit is activated by God the Holy Spirit. Resulta lagi kini sa pagtuo sa maong dili magtutuo. Resulta ni sa iyang pagtuo nga kang Kristo. And of course, that's one of the many things nga gihatag ngadto sa magtutuo at the point of salvation. Sabot? So, ang mga magtutuo nakaangkon og kinabuhing dayon. They are born again into the God's family, royal family. Ug ang ilang mga ngan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life at the point of faith in Christ. Di ba na yun na? Yan ito yung gayon. Nga iyang gituuhan sa Ginoong Kristo, nga iyang manluwas, dungan niya ito. Ang iyang ngan sa maong di magtotoo nga karon mituo na kang Ginoong Kristo, isuwat na dito sa Book of Life. Okay? So, gisuwat na dito, di na mapanas hangtod. Kana timaila na nga ang maong magtotoo na karon, kalifikado na siyang makakinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad, hangtod sa wala na katapusan. Sabta gina. Okay, that's point number 4. Ngadto ta karon sa point number 5. Ang libro sa kinabuhi, as a title itself, libro kini sa kinabuhi. Dili ni libro sa kamatayon. It's a book of life. It's not the book of the human race. It's the book of life. Di man na yun na. And there are two nouns nga gigamit din biblos. Kining biblos, of course, it's Greek word. Feminine noun kana. Og ang biblion nga naa sa neuter noun. Apan, both nouns, kining duha, biblos ug biblion, are modified by the noun zoe, Z-O-E, nga nagkahulugan og kinabuhi. Mao kanay pulong alang sa kinabuhi, zoe. Okay? And it means, in the context, when it is modifying the word book, this refers to the book of life. It is the book of eternal life. So, ang titulo or title meaning libros kinabuhi itself describes the nature of the life of those whose names are written in the book. And the nature of that life is everlasting life. Samtag na. Kung may hinungdan,
ang ilang mga ngan are written in the book of life tungod kay na nag-iya na sila og kinabuhing walay katapusan. Karon, ang mga ngan niini nilang dili magtotoo, the names of those who are unbelievers and do not have everlasting life, of course, mas what? Were not written in the Lamb's Book of Life. So, kung imong tanahon kining Revelation chapter 13 verse 4, kining maong teksto, of course, is the revived Babylonian Empire, and the king who is the head of that empire nga nailan nga Antichrist. Versikulo 4 nagkanayon, they worshipped the dragon who gave power unto the beast, and they worshipped the beast, saying, who is likened unto the beast, and who is able to make war with him? And there was given unto him a mouth speaking great things of slanders, and power or authority was given unto him to continue 40 and 2 months. This is the money ka tulo og tunga ka tuig sa tribulation period. And he opened his mouth and slander against God, then slander his name and his tabernacle and them that dwell in heaven. Of course, nagalakip na kanimo as a believer. But you would not be here anymore at that time. Stop. Wa ka na din eh. Kaya girapture ka naman. Nasakgaw ka naman. Now, why are you not here anymore? Baya mangutana ko nimo. Ganon. Ganon wa ka naman din eh. Niyang tungura. You're no longer here at this time tungod kay the terminating event of the church age, of course. Mao lagi ang pagsakgaw sa simbahan. O kining simbahan, ang buta sa bot, kita, ikaw, ako, kamong tanan nga mga magtotoo, kita, we are the church, and the church will be removed. Okay? Only unbelievers will be left on the earth. Mga di magtuturo ang mahibilin din yung kalibutan na. And as soon as the church is removed, there will be the return ni Moises ug ni Elias nga mao'y mo carry out their ministry during the first 3.5 years ni ining tribulation period. Dunay duha ka mga saksi gagisigutan diha sa pinadayag kapitulo 11 versikulo 3 ngadto 14. And in addition, doon na pagyoy 144,000 ka mga Hudiyo. Mga luwas kini immediately after the rapture of the church. Ug kini sila silyuhan. They will be sealed against divine judgment, against human persecution and slaughter. Ug may hinungdan when they are described from 12,000 Jews from every tribe except Dan as 144,000. There's a Revelation chapter 7. They're seen later on. There's a Revelation 14 with the Lamb. Nga sa Ginoong Jesucristo didto sa bungtod sa Sinai at the time of His second advent. And this will become the first phase, ni unang hugna sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. First phase of the evangelism of the human race. Niining panahon sa gitawag tribulation period. O kining duha ka mga saksi, dugangan pagyo sa 144,000 ka mga magtotoo, and this is what's going to lead ngadto sa kaluwasan sa daghan kayo mga Hudiyo o daghan nga mga Hintil. Apan, ang mga magtotoo dinhi sa katuigan sa simbahan, tuwa naman sa langit, observing
nga what is going down here. What's going on din sa kalibutan. Yan ang panahon na. Makalili sila, makatanaw sila, makasaksi sila. Busa, dias versikulo 7, kinina ka na yun. It was given unto him to make war with the saints and to conquer them. And power was given him over all kindreds and tongues and nations. Versikulo 8, and all that dwell upon the earth shall worship him. That means, kining mananap. This means this beast, kansang mangan, masuwat, diya sa book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. So, mao ka na nga itong pagpatinaw kanimo, bahin ni doktrina sa libro sa kinabuhi. Apantiman na to, nakitang mga magtutuo, nagapaabot ni ining labing mahinamon ang atong mga kaigsuunan nga makasinati na nining pagsakgaw kanatong simbahan o kulba hinam yun kanang panahon na. Kaya that is the next number of God's prophetic schedule. Now karon, okay, kanimo nga dili magtotoo. Dili ka maka sinati nining tanan nga itong gipangisgutan. Gani ang imong ano, masuwat gani dito sa Lamb's Book of Life. Nga kana, nagatimailan nga ikaw. Kandidato ka na nga itambog dito sa linaw sa kalayo. O subo, yun palandungo na pa, sa tawan, inyo man ang tinuyuan. Nga muadto ka mo sa linaw sa kalayo. At guni, isgutan pag-usap may tungod ini. Nabay mangutan na ba? Ngano man ang Diyos makaako man nga magtambog sa tao. Sa mga di magtutoy tambog dito sa linaw sa kalayo. Mao ba ka na Diyos nga gugma? Makaako gyud siya. Now, ang labing tinuod, dili yun mo mabaso lang Diyos kung bahin na ng itambog-tambog na dito sa linaw sa kalayo. Kaya nga naman, ang tinuod, di ako'y amigo. Doon ako'y gala, ang utanag yun. Bek, nga naman yun nga, na may mga taong odto sa impyerno. Well, ako naman yung gisgutan kaniyan to, para ako malikon lang. Nga naman nga na may mga taong odto sa impyerno. Okay, akong gitubag siya. Ila magtinuyuan nga modto. Di man na kabubuton sa Diyos nga itambog sa linaw sa kalayo dito sa impyerno. Di man na kabubuton sa Diyos. Although, that is not the kabubuton sa Diyos. Kung balik ko na, let me quote again this. The lake of fire or the hell, hisgutan sa kadaghanan nga kining lake of fire mo kanang impyerno. Now, ang impyerno kini ang plano sa Dios. Sabtag na pagayo, ayaw pagpakawas passing. Ang linaw sa kalayo, ang impyerno, plano na sa Dios. Apan kini dili kabubuton sa Dios. Sabta na, the lake of fire or hell is the plan of God. But it is not the will of God. Plano na sa Dios. Namugna good na tungod lagi sa nahitabo nga unsa pagkagarbuso na ni Lucifer. Ikatugo sa Lucifer, mabulukon ka itong binuhat sa Dios nga lantip yung pangunahuna nga kuang gyud ni mo matandi sa bisag unsa pang intelihente o bright nga binuhat sa Dios. Siya gyud masilakon, mabulukon, kuyaw manulti,
kagwapo unsa pa. Apan mao lagi katong panahon nga diha pa siya hingpit nga koneksyon, hingpit nga pakigamitay sa Dios kay nagasunod man lang siya sa kabubuton sa Dios. Apan dihay panahon nga gitugka naman siya pagkagarbuso. Okay? Pagka mapahitason, buot naman siyang mahimo sa Dios, mo kana mo kadto. Buot siyang mo labaw pa sa Dios kung mahimo. Na mao na to. Di buhat dayon sa Dios ang impierno nga giandam alang kanilang mga kanang misupak nito sa Dios. Gani nakumbinser pag yung nakita ni mo sa ka how effective an agent Lucifer was, nga karon di na Lucifer, Satanas na, yawa na siya, mao nang kaaway na sa Dios, o giandaman na sa Dios, o linaw sa kalayo, maraming mingon ng Dios, okay, ako mong itambog, dito sa linaw sa kalayo, sumikan sa iyong pagkagarbuso na, nga, mao tong nanigawak ni si Satanas na, mao ba na Dios sa gugma, imo ming binuhat niya, imo lang itambog dito. Mo ba na Diyos nga gugma? Mo tong mingon ng Diyos nga, ako Diyos sa gugma. Apan diling kay gugma ra, hustisya mampun ko. Nakaron, minggawa sa hustisya. Gitukod sa hustisya ang linaw sa kalayo. Alang sa yawa o sa iyang mga demonyo. Mo na, gitukod. Wa na andam para sa tao. Sabot ka? Iandam na sa yawa o sa mga demonyo, yung mga alalay. Karon gipospon man. Kaya nanigawak man lagi si Satanas. Mo ba ni Diyos nga gugma, mo kana, mo kanto. Mingon ng Diyos, okay. Di sa kana ko itambog, imong mga alalay, akong buhato ng tao. Mo na, mitungha ka, tao. Aron sa tuyo nga ang tao mo pa matuod nga ang Diyos gugma gyud apan hustisya pod. Karon mo na sa ato fast forward nalaglag manghihapon ng tao, so nakita ni Satanas yung sakto gid siya ang Diyos nga hustisya gid siya na mao kana. Mao nang pagtuwag niya itong pangutana, nga namang maimpirno, ang tubag niya na tungod sa ilang kabubuton. Ilang pagbuot nga moadto sa linaw sa kalayo, way labot ang Dios. Igor ang Dios nagafunksyon sa iyang kinaiya, hustisya, gugma, unsa pa, omnisciente, omnipresente, kanang tanan nga kinaiya sa Dios, napulo ang naguna nga mga kinaiya sa Dios. So nagafunksyon lang ang kinaiya sa Dios. Nganong muadto ang tao tungod kay ilang tinuyuan. May numdumag ko sa mga tiguang nato nga moingog, tinuyuan sa imong buot. Kung naabay mga kapakyasan o mga kadautan nga mudangat sa tao, ingnon mas mga katiwang nga tinuyuan man sa imong buot. Ambot pasabot, willful kanang pagbuot nila. Ilagong tinuyuan, dili tinuyuan ni bisang kinsa. Mao na nga unsa ka importante yun yung function sa atong kabubuton. In fact, mauli na, tanang desisyon nga itong himuos kinabuhi, kita rarabagin naman ba? Gusto? We will give account. We are the only one answerable, responsible, and accountable. All of life is decision making. Kung ginigibalik, balik, kaya din na ginamas, kalimtan nimo. Tanan yung mga desisyon ito sa kinabuhi. Kitaragyod o kitaragyod ang manubag. Huwag lain. Hindi ka makaingon nga tungod mangod niyan to. Uy, tungod sa akong amigo na nadako.
Na kaysa may ning desisyon nga magpada. Ikaw raman, ikaw may mahimog desisyon, may labot ka tong nag-influensya ba ron nimo. Sabot ka? Ikaw man ang muhimog desisyon. So ikaw ra po manubag niya ng imong gihimong desisyon. Mo na ang kabubuton sa Dios nga ikaw ilabi na magtutuo ka buot sa Dios o iyang kabubuton sa Dios nga ikaw muhimo sa husto, tukma, maayo nga desisyon. Sabot? Mo na yung tungha ginang prinsipyo, man is a product of his own decision. Siya rin yung kanang himong pagkasiya. Siya rin po mismo. You see? Maumita na, agi usab na sa pagsunod sa prinsipyo, sa pulong sa Diyos nga. Unsay imong gipugas, mo po'y imong anihon. Na, I hope nasabtan ni mo na. Mao na nga, gitubag nato kadtong nung tanang anong namay mo dito sa impyerno, sayon na kayo pagtubag. Tungod kay ilang tinuyuan nga muadto. Di sila makabasol ni bisang ginsa, di gani ka basol sa Dios ilabi na. Pasipala ka na kung mubasol ka sa Dios. Kaya igura ang Dios naga-function sa iyang karakter, ang iyang essence. You see? Mao na. Unsa ka bililhon kami ng danon ning atong volition. The big V. Mo nagiingon sa akong amigo nga pastor. This is the big V that we are confronting every minute sa atong kinabuhi. Moment by moment. Nagaatubang kita nining atong kabubuton. Ang kabubuton, usa man gud sa mga kinaiya sa atong kalang. Sabot ka? Unsa man tong uban? Self-consciousness, mentality, volition, conscience, emotion. Volition, usa nini. O din niya itong ipadayon kinis paghisgot ugma. Bahin nini. Nining plano sa Dios kining tanan nga itong hisgutan. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ning lain usab nga matamis gayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Hinaot nga kini mahimong panlangin sa among kinabuhi. Panalangini kini mga subscribers nga nagasunod ning among ministry nga sila unta magapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan. Keep advancing in their spiritual life. Hangtod kami makakabot niya ng among common goal, which is spiritual maturity. The capacity stage where we can have capacity for life, for blessings, for love, ug na kami kaya sa pagsugakod sa bisag unsang sirkumstansya sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dahil kami pagbalik ugma dinhi, aron kami makapadayon ining among espirituanong pagbuylo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.